Ako usa ka Pilipinong trabahante. Mibiya ako sa akong balay uban ang paglaom ang mas maayong ugma. Agsalig ko sa pagpaayo sa atong Ginoong Hesus sa pagatubang sa kinabuhi nga niya saras sa gawa sa nasod. Nahuman ko ang matag adlaw sa pagampo. Nagpasalamat ko sa Ginoo matag oportunidad. Kumpiyansa ko sa samtang ipanalipdan ang akong kagalingon sa pinaagi sa pagtuo. Ang tanan maabot sa husto nga panahon. Ug ikaw, unsa man ang imong maistorya? Apil ka namo sa tinuig nga retreat sa komunidad sa mga Pilipinong simbahang Katolika sa St. Mary Dubai Church sa October 6 to 9, 2025, 7:45 to 9:30 p.m. o October 12, 2025, 12:45 p.m. Kauban nato sa espirituhanong paghinuklok si Father Rex Kutamura OFM Cup. Ilalom sa tema, mga manlalakbay sa paglaom. Magbiyahe ta uban, kauban ang Ginoo, kauban ang usag-usa.